Mga kabisaya, kumusta ug mayong adlaw kaninyong tanan? Kini ang inyong higala kabisaya Nonoy B. Amo paambit na usab kaninyo sa may hinungdanong butang ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang Juan kapitulo 3 bersikulo 36 nga nagkanayon. Siya nga nagatuo sa anak adunay kinabuhing walay katapusan. Ug siya nga wala nagatuo sa anak dili makakita sa kinabuhi. Apan ang kapungot sa Dios nagapabilin diha kaniya. Kung mutuo kita, magsunod kita sa mga tunob ni Hesus. Siya ang kamatuoran, kalipay, kahibalo, gugma, ug usa ka milyon nga uban pa nga maayo kaayo nga mga butang. Giun sa nato nga mahimo nga usa ka buang nga isalikway ang tanan pinaagi sa pag-ingon, wala kita mutuo. Simple kayo nga ang tinuod nga pagtuo sa atong kasing-kasing adunay pagsugid niya nga pagtuo. Si Adan ug si Eva anaa sa tanaman, diin ato ang kahoy sa kinabuhi. Ang kahoy sa kinabuhi mao si Hesus. Magamit alang kanila. Kini mao ang sentro sa tanaman. Kung nangaon sila sa kahoy sa kinabuhi, sila mabuhi sa walay katapusan. Si Hesus mao ang sentro sa atong kinabuhi, diin kita makakuha usab og kinabuhing dayon. Kay kung mapakyas kita sa pag-angkon ini, tin-aw nga gipadayag ni ini nga bersikulo ang sangputanan sa katapusan. Salamat og maayong adlaw.